Good morning everyone. Good morning na tong tanan guys. Oh, happy birthday sa tanang birthday ron. Kaya miss dapat miss long sodaan guys. Palit may kuan na rin kanang pansiton. Itaw. Ganun ko na silang kanang merkado kay limpyo. Merkado sa long sodaan. Palit may panit sa baka to. Baka ng karne, ramang pong mahala. Aratas panit-panit. Kahit may palakuan, minuduhon. Pila kilo ng kwante? Pila kilo? Anam-anam, nagsaka? 410 pong tulis na nga kilo. 420 na. Grabing mahala. Mura na karning baka. Ang baka pila? 420. Mahalas isda eh. Nakapalit na may isa ka kilong karne. 420. Tapang nas karning baka. Ma'am. Naghanay ilang ko ano. Ganahan sa kuda ni isang area. Pila na te? 20 ma'am. Maninikad. Lumiya oy. Balik lang ko dyan. Okay. Dapat pila ni? 150 ma'am. Saan nga handa na ni dyan ka ng tahong? Tama ba na? Tahong. Tahong oh. Tahong guys, tahong. Isda. Way, mangko. Ha? Takbo ko na sir. Ay ma'am, mapito ganay. Pila? 250. Anak ko no? 250 kilo. Kahit ang subagan. Pero doon ka mo kay. Oh man. Mia, oh? Kumbay, pila kilo na ni? Lampay ma'am. Pila? 80. Ha? 80. 380? Allah. Mong limpyo dahil sila merkado gas. Kaya na minapan sinunod og map. Sana all na naman sa kuda rin yung sudaan. Kaya limpyo. Nakapalit na may bangus do ka buok 440, ag karne 420, ag panit 500. Ginoo arang mahalag mga pamalitan pero laban Japan. Dapat tas buwaran side. Grabe lamias mga buwad. Lamias mga buwad Uy, kalami pila kilo? Pila? 400. Dapat sa mga buwad guys. Ay, ano pa ni mo ikid man? Tengah kilo. Halita dari tengah kilo. Kami man sa sunuban sa butang kamunggay. Ay, sus, sara ka fights tayo. Tengah na 200. Naritang nanay palit. Nanay guys, palit may tengah kilo kaya mong sunuban. Lami man sa sunuban. Kuanan ba? Hiwa-hiwaan. Palit mi dari. Palit sa mi kuan kanang naay palit sa mi og pansit ni dari mi sa mga soki kay tagalis siya man na siya so dari mi palit bihon palit ta og saan man ning kanton natakaabot na ning kanton okay, mang minudo man may so 1 kilo nga carrots kay para pud sa pansit imagine mawa ni pansit basta na birthday hana naman na ilain patatas pila? 130 isa pa na isa ka patatas isa ka carrots sili para sa minudo kung papanindugan ko sa pag-bread Yan eh, kahira. kanara sa kakilo 70 130 plus 20 to 100 plus 80 to 80. Nora? kare 80 plus 40. Oh, 320. Is 20 o 75.
5. Peso 25. Pila? 3? 395. 395. Sa kada dugang Bagyo Beans. Pila kilo sa Bagyo Beans dam? 120. Para ba itong mga sudanan? 120, 1/4. Baliw na ko remind nato sa mga Tanawang naka 1/4 ba na? sa taas. 120 magkilo. Gamit ang sinar baliw mo 395 to no. ipig. 1/4 na? Sobra. Sobra? Kaya ra? 1 balik 1/4 ra. 1 pila to kilo na 1 kalimot ko. Oo. So manamig pamalit. Diyan na may pansitan. Katong pansitan tanan ron nag-birthday. Mes mangga uy. Naghana din man nagbuno. Naghana mamalit kay lagmi man lang maisda nga baligja nila. Fish pamongo. Salamat. Salamat ya. Thank you. Malunggay patikal. Tug silhig. Huli na mi guys. Huli na mi sa papagabre. Sa pa na sakdanan. Apa sakdanan na? Dosa. Balik kog silhig na yan ni. Hey, nubo na gamang silhig. Sige kasi tumban na. Sakay na ko? Ha? Malunggay patikal. Sa ta pa kay sira rin. Diyan na miss bye guys. So ano ko ka video pagbiyahe kay lisod ka adto gahang kuan. Gunitan, bugat. So diyan na nakapalit na mi og isda. Og daghan ka salamat ni Mate. Salamat Mate sa imong kuan nga pang handa sa birthday. Salamat sa pa-birthday Mates. And happy birthday pod sa papa ni Mates. Nas kuan to nas heaven. Happy birthday in heaven sa imong papa Mates. Anja. Pwede pag nagbuad kay buad is life man ta. Yeah. Miyan si Ja. Kanay magikuan kay mga sinuban ba butangan og kanang gulay. Kami man na. Pwede pag migpanit kay mga balbakwahon. O di ba? Nami man ning panit yes balbakwahon. Pwede pag migkari mga minuduhon. Salamat ka Lord. Nami panghanda. Ako'y panghanda. Hinangad sa adlaw natawhan sa person. Ay dara. Paghapon ipalit man mig hapon daan o kuan kanang naay panakot sa bujas. Isa. So na napoy pang pansikay. Kato na niya. Pang pangandaan dito pero kuan. Sagol sa pansit. Kanton. Wadbu. Darag buwan pa. May Bagyo Beans para sa pansit. May sagol. Carrots. Repolyo o carrots, repolyo, patatas. Kari repolyo para na sa pansit. Ano sagol. Kari. Sili. Para na sa mga lutoon, menudo, pansit. Ano na. Salamat ka Mates. Yan na guys, ihaw na sa papagabrel og chicken. Para hinalang luto na pod ag balbacoa. So ano ko ka video na rin guys kay di ako gibuhat na limpyo ko. So ano balbacoa si Zana. Oh. Balbacoa guys. Mo ni balbacoa nga panit sa baka. Oh, sa pila. Luto na balbacoa. Jato na pa adobo dadto. Luto na pod. So, diyan na po ang adobo nga pork. So, gawan na lang malutoon is hinalang og minudo. Thank you, Lord, sa grasya. Labi na sa naghatag sa pa-birthday. Salamat ka, Mates. Thank you so much. Happy birthday. Thank you. Thank you, anak. I love you. Love you. Ito tabangan. Tabangan. Great na kahong baby girl, guys. Salamat, Lord, sa another year. Agahang kuan, guys. Ang wish ka jud is ang wish, guys. Hatagan kanunay masong panglawas. No? Kabaskag sa kanunay kay mga importante. Og pinaka kuan ka jud na, guys. Nga
Agad siyang gi-wish guys nga maokay na sa ate. Sa isang gi kuan karon gi tubang nga challenge. Unta maokay na nakoy nagasug koy giampo sa Ginoo guys. Kanunay kasi nang giampo sa Ginoo nga. Nagasug koy kanunay nga giampos itasaan guys. Na maokay na ang kahimtang ni ate karon. Masay kanunay na giampos sa Ginoo. Good health, tibok pamilya. Labi na kamo, kanag-eskwela. Labi na kamo, mga chikiting. Good health always. Imo. Saan ka galingon? Edad ma. Ako, 36 na. Tigulang na, guys. Papa. Si Papa? Kuan? 30. Mo 39? Kaya magwang man sa 3 years. So, mo 39 nas Gabriel, karong Abril pohon. Ako, 36 na, karon 15, February 21. So, may siya guys. Na, kinalamian nga pansit. Nilutong Papa Gabriel. Salamat ka, Adjo. Nahuman nagpangluto, guys. Nidapod, humba. Adobo di ay, adobo. Adobo nga, pork, adobo. Fish, bangus. Kabuok, nagbujag. Yeah. Nagilutong Papa Gabriel. Pansit. Yeah. Gana adobo. Diyan nagsinugbang bangus. Diyan ay kinalamian nga hinalang bisayang manok ni guys. Ada poy minudo and balbakwa. Oh, di ba? Kaya baba guys, kinsa nagluto dahil tanan Papa Gabriel. Wala pa jay ijahang kuan sa usawan. Kare dihang, kare moy hang kay mga bata aron di manghubag ng simod. Oh, di ba? Ida akin lamian nga biko. Oh, jaha ka silang favorite. Biko. Jaka ni. O pa na mabrihi. Nitaw. Salamat ka Diyos. Nagkuan, naghatag daling pa-birthday. Salamat ka Diyos Mates. Salamat ka Diyos Mates sa imong kuan nay pa-birthday. O salamat ka Diyos sa tanang ning great ta sa adlaw na tawhan labi na nila sa ate. Salamat ka Diyos nitong tanante at ni labi na ate Christine. Salamat ka Diyos te. Daghan ka Diyos salamat sa mga ning great na sang adlaw na tawhan. Salamat ka Diyos nitong tanan labi na ni ate Christine, las ate Venus, te Jo, te Ani, daghan ka Diyos salamat sa inyong pag-great na hati. Og ni Mates, salamat ka Diyos. Birthday pa pa sa papa ni Mates, mao nang gidengan ni Ja. Ijang gisabay aga mga birthday pero ang papa ni Mates to nasa laing kalibutan. So happy birthday in heaven sa imong papa Mates og amping kanon ay diha Mates. Salamat ka Diyos. So guys, sabay aga mga birthday February 21. Anaghan na birthday nag-birthday February 21 kay ngano pangato na sticky buns. Nahurot ilahang cake. Grabe naghan naman nagi anak ko Pebrero. Daghan man mi pareha gutok. Kabutan magdi mi biklon. Panaw. Salamat ka Diyos nagluto di Papa Gabriel. Thank you. Happy birthday! Salamat. Salamat Pader. I love you Pader. Si Zaman nagluto na tanan guys. Mag-ilis ako kaya arong pumurpot ako pag mandizot. Paano? Yan na. So mati ka dyan guys. Nag-video ko ganyan pagpamalit naman. Sa pagkakuan, wala ko nag-video pagpangluto kay dah. Kaya bawa naman mong insaan ni pagpangluto. So na ko ka mag-video kay busy pa ko ganiha ako may nangwas mga kuan panakot ako may nanghiwa ba kasi Papa Gabriel mo itigluto kasi may ship cook na nisbay. So nadiana sa nanay dada rito. Ang mga bisita kami camera good guys. Happy birthday ma. Pasko yun. Salamat. Ako sa kuan guys. Cake. Ay, we are ready. Ay, dada guys. Ang akong cake. Thank you. Oh, picture taking. Maniha mga bisita sila guys. Ako bang mga senior to to. Oh. Sila siya yawa pa kay ipasakit ang tuhod. Ginoo ko. Saan naman ay mga bisita ipasakitan magtuhod. Sila sa may camera ko sa pamilya.
Harag hangkoan. Hinakasgang cake. Nakakatawin na. Gawin na yung kataya. Takuan man din sa collective. Hindi, ito katawin na yung kita yung panga. Sige po, kay libre ka kisklin lang. Kanta na mo. Ito, pinagi sa langit nung nagugmaman. Kami usa sa inyong gimugna o unaman o mga buta na makita o hindi man usa nakita man. O usa pa man, una sa tahan, maikli ko sa ilanan sa mga salan, sa mga buhat, sa pulo, kung sa wala ng pagbuhat alam sa langit ng mga kaibayan. Aron sa paman, pagkampo, na mahimong dalay ko naman. O naman kami nagkapasalamat kung hindi ko naman sa pagkaon ng pagkasaluha. Pagka kining pagkaon naman, ang tanang pagkaon nini, makabato ng kabasko sa panglawas. Kung diyan na mo sa kining pagkaon naman, aron pabalik diyan kanimo. Isip pasalamat naman sa mga blessing na madawat sa pamilya naman. O pagsiro sa nila silang sikay mo naman. O kinigyan mo sa paman, alam kanimo. Yan ang sa salamat tungkol sa karong adlaw naman. Adlaw sa katawan ni Queenie. Kami sa paman, ng ikaw, panalain kaniya sa iyong pamilya man, o sa tanan mga doon sa ilang kinabuhi man. Kung nita man, ang tanang ng tabuanan, diya sa langit, ang panahan, diya kanila man. Sa tanang mabutang, nga ilang kinang sa pag-adlaw, makita man, o dili makita. Kining ka naman, ang iyang salamatan, pinagin ng Jesus, at sa balang ng Espiritu. Amen. Sa ngalan sa mahal, sa anak, sa Espiritu Santo. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May God never bless you. May God never bless you. May God never bless you. Happy birthday to you. Happy birthday. Thank you. Wait. Yay! Happy birthday! Hapon. Nay, kutsaran das doon. Hanggi doon mo na. Kimi, nagpicture na ka, Kimi? Lagi. Laga dyan, way uli ay di makatagay. Itaw. Dia, antay Duterte. Paska kaning lansar si Sara. Hala sa tay. Para mo day? Pana? Tay, lakaw na tay. Kana? Dali na. Di. Dali na ba? Hani? Ay, ikaw may nagluto. Dali. Ha, basi. Sige. Sila liagis siya. Diyan nagbatang arat. Dali na, Jo. Lo. Tay ka nang naikon plato ko. Matungging nan, sakit ko ng tiin. Tara. Pon. Hapon na kayo. Hapon kay naghuman magtagay. Bitaw. Gabi, Makain po. Anta. Hapon ta guys, hapon. Nagaw na pagtaron. Sarap na itong bibuha gabi eh.
Salamat dahil nagkuan, nanawag karon. Shout out. Taga Davao. Salamat sa inyong pag-rate na ha. Kaanta. Dila pa na. Tagay na pud. Diwas ah. Sus, ginoo ra gyapon ni kami. Mojito. Mojito natin. Sige. Sama, namay namin yan. Parang na yun. Ano ba ito tingin ko? Happy, happy, happy birthday. Happy birthday, baby. Happy, happy birthday. Thank you, babe. Salamat sa iyong pagkaon. Nabusog ang akong tiyan. Salamat kaayo, baby. Thank you, babe. Salamat, Abio.